imo ba siyang ikuan sa ubang mga misis diyan ang Ang mga bana nga dili guilty mananaw. Isa may guilty. Pagdali diha kay mananaw ta kay para pagdali pagdali na nanawgasa kay ato nga mananaw ta ko na. Kay ganan kay ko ba kay burag thrilling. Ha? Wapo yung kabit. Siyempre mga bait na lang ka. Pangit pag ilog. Magpakasala pa lang ka dito lang gigasala. Other side. See on the flip side. Woo! More like tayo on the other side. Check my 1, 2, 3, 4, 5, 6. Check my check. Good morning guys. Wala lang. Gidrama lang ako ang intro para nataraw style. Pero wala good. Wala charm ba? Pero nanay ko, iba lang siya ba? Saba ba yung iruwa? Iyaw nga man yung iruwa ni. Uy! Saba ba? Actually, ganun na si Miss da sa likod. Sayo po na sa kuwan. Good morning guys. It's another day, another quarantine day. Wala lang, nalipay lang ko kay kagabi. Nakita na ko ang holder sa akong cam. O magamit na ako ang akong tripod. Pwede na rin mo istorya, wala na siya uyog, tapos pwede na po na ako ibalindir, ana. Tapos try na po ko diri, ana, ano po siya uyog, tapos pwede na po ko dapat. Ibig asa na ko ang good pwede. Di na po ko istorya, wala uyog, pwede na po ko diri, ana. Kanina ko lang din, buang na ba? Anyway, so naka-standby na si Maria karon diri sa kuan, morning na karon. Good morning. Good morning. Another day. Ay nako, another day of days. Wala na takabalong mo-adlib to ka na ning kalikot. Maog yun. Sa week na lang makastorya. Ay, may panay ko ka everyday. May pa ka. Good morning sa tanan, mga kailangan mo mata, mga frontliners, katong mga kailangan na mo trabaho. Good morning. Katong mga nasa mga mga checkpoint. Ayan. Katong mga in charge sa matubang sa mga tao nga si reklamo, Naku! mga kalagon, dili lalim ni mga kapamilya. Pero siyempre, sa tanan mga public officials, Yan. kanang muna diri na mates ang mga public officials nga siyempre, tanan tao, lagot na, tanan tao, dagay request, na reklamo, tanan na. Pero medyo mates na kamay gala. Kailangan naging kay pasensya. Yang. Kung dili mo ma-realize na kung wala di kay pasensya, willing ka mo serve sa katauhan, pero wala kay pasensya, ayaw na lang pag-public official. Sa taas, daw sa mahimok ang Rapunzel diha. Diba? I mean, part yun ba? Kanang ikaw kung mo serbisyo ka sa katauhan ba? O bisag asa ka mapadulong. Diba? Mates ba? Siyempre, you have to understand both sides. Yeah, kabalo ka, kapoy ka, tapos sila kapoy, nasa reklamo. Pero this time, kailangan mo nga, mo man akong gisudlan. Mo man gisudlan ako nga karir.
Kailangan medyo do. Panindigan dapat. Pero sa nagigingon nila nga mura magitag pitsil usahay no nga mapuno gyud. Yeah. Kailangan iyabo na sa to gamay bar na magingana ba. Tao rin kami. May feelings din kami. Di ba? So kailangan nimo as much as possible i-maximize gyud. Pero we understand sometimes nga hay niabot na gyud sa kuan, sa ceiling ang kuan. Imong pasensya. No? Imong sa amo no high ceiling man. Hasta sa imong pasensya. Ang pasensya tapos kung medyo napungot ka, medyo nabikil na yung kato, kay nasuko ka, kay sa bakaha, kay sige ikaw mo yung mga reklamo, bisag unsa na lang. Labi na no kung na-in charge ka sa mga DSWD, Kana? Dole, unsa pa, kung ikaw CSWD. Sa barangay ka, nga ikaw mo'y magatubang sa dagang kay mga kasi-klase nga mga reklamo sa mga tao, nga Yung. pa-after sa reklamo, na po. Tungkol lang yan yung tanan nga krisis ba? No? Maog yun. So, siguro, ginawa lang kagamay, inhale, exhale, Tapos, ano ma, ho? Wala pa ka Nanutbrush man ko atong Monday, God. Aldi, my God. Ay, Wednesday naman din. Anyway, karon ako na-realize nga ingani ang feeling sa bahay ni Kuya. Wow, PBB house ang feels. Imagine ni mo, pag mga permirong semana, okay pa, banding-banding sa balay, di ba? Di ba, mo man yung longest time, ako as far as I can remember mo ni ang pinaka-longest time na kanang as in banding yun mo sa family. Kami karon, kami mga anak, kami nilingling, kanira everyday. So, halos 1 month, 1 month na. 1 month na, as in. Oh, di rin na makita. Tama na yun, dali na ta mabikil. Dali na kita masilo. La! Ang mga atong mga patients makita na. Di rin na makita kisay mga kalat. La! Kasi ito bulag kalit na sa brief. Ama! Ang mga damak. Ana ba? Ana ito? Ang pinakabaho. You have to consider na burot ang nasa bahay sa kuya because each one of us natay character o natay mga age gap, Differences. Diba? Age differences. So, kung nakasabalay, lay ang tanawon. Laylay ang tanaw? YouTube ang channel, lahi, na isa na gusto mo. So, samok, saba, ana. So, kano po, ang mami na po, masuko kay lami kay ang giluto, adobong atay, wow. Tapos na pork with carrots, gi-effort. Tadili mukhaon ng mga anak. May anak ba? Murag na feel na ako na ba? Tapos, siyempre, kato mga first week, mga senyorito pa, ang anak pa na, palayo ko, huwag kong kape. Palayo ka na. Anak pa, mga senyorito pa. Karon nagkadugay na, wala na yung mga lihok. Kanya-kanya na ta. Kanya-kanya. Ako pag, di na madunggan. Pwede kape, pwede, ikaw na lang. Ikaw na. Listen na kayo, do it yourself. Ang nakapaitan ng mabikil ta karon, di makapwede nga mabikil ka, mulakaw ka. Kaya magpabug na. Wala, di pwede mo lakaw. Stay at home. Kung mabikil ka sa kusina, magpahuway ka sa salara. Sa salara ka magpahungaw. Wala, ha? Sagi pag-acting. Dali ka na. Di ba naman? Mga kuan ba, mga 90s kuan, drama. Dali ka na. Di ba naman It's a great morning. Tawag ka na ako yung tripod, i-dalon ta mo sa kuan. Dugay na ako ng tripod, pero wala ang lock niya ba. So, akong sakyanan, wala ko na pa-start kagahapon, so di na po siya mo start. Dead ang battery, baby. Like dead. Like, you know what I'm saying, babe. It's dead. Kuhan sa amin ka lang, medyo break muna. Okay. So, muni ang mong kaning area, ako pa ng yuta diha. Problema, ipakural pata ni katong design ni architect Franklin Saplot, muna akong architect ani.
Gwapo na kayong gwapo kayang design, basta excited na kayo ko. Ang problema karon mabuhat ba na ko na kay wala lang tag mga racket ani. So hawan pa kay na diyan ana kay kanto man ni. Shout out ko sa akong mga amigo da nga si Architect Franklin Saplot, kang Pidoy o ka Architect Chupaw. Kung nakita mo ani please comment below brothers kung namo da gimingaw na ko ninyo ba. Wala tay kapi-kapi. Kung tao kuan gamay kato na dia sa gawas ginhawa og kanang simot og fresh air tapos paigo sa sunlight. Actually sa tinud lang karon medyo wala kay ko sigtan og balita. Kay gakuan ko. To be honest kani seriously ang ako yung nagkasakit ko before mga high school padulong first year college ko. Kanang anxiety attack ba kanang permitted bitaw ko mag-worry imong mind bisag kanang sa kung sa lay mo naan feeling nako kanang basig maglino basig kalit ko heart attack basig kalit na may tabo ana ba ga anxiety attack ko so ang tendency sa una mo di ko nagkaon magsuka ko ayan na ba so kung ngani nga mga panahon na pag ako resa na sa balay tapos ingani na po nga murag wa koy lingaw ana ba so na tendency nga murag Magunaw na po daotan ba, simba ko lang Lord kung ani madugay pa kaning COVID or kung what if kung matakdan ko as you know ko Lord simba ko pala yun. So dili na di lalim. Comment below kung napon mo ikuan, napon mo ingana. Pareha ba ta kanang borog na ingana kanang borog nang advance kay maghunahuna bitaw kanang mag-imagine din ka ba unsay may tabo, maunsa ba ka ang kalibutan ana naba mo ingana? Na ba? Na? Wala. Tapos ginaunsa ninyo or ginunsa ninyo para mawala. Pero sa ko makulbaan galing ko or something. Dula din ko sa games dula para mawala lang akong paminaw. She's washing the plate. Puli-puli na may division of labor. Problema ni ba sumanan ni sa ko ba? Sino ba? Mami isuman na kabi Apoy na kayo. sa kabalusin ba ito magbasok naman siya tanan mga series kuan. By the way kuan sa takan ng series review. So far bi kumusta ang World of Married Couple unsay makasulti nimo sa maong series kay burag wag ko ganahan man sa title pa lang. Sa man, ha? Imo ba siyang ikuan sa ubang mga misis diyan ang Ang mga ba nga dili guilty mananaw. Isa may guilty. Pagdali diha kay mananaw ta kay para pagdali ay na nahugasa kay ato da nga mananaw ta ko nay na. Kay ganan kay ko ba kay burag thrilling. Ha? Apoy kabit. 매일은 아니고 일주일에 2-3번 정도. 유부남이거든. Siyempre mga bit na lang ka. Pangit pag ilo. Magpakasala pa lang ka dito lang gigasal. Samo nang kuan lugar ka, samo nang lagot lugar ka kay kuan gwapa kay kabit ana lugar. Dali man ka gi-google niya kagahapon ang kuan. Ang kabit ini siyang kanina nga ba i-review kay yung mga movies bito ani kay nang kabit-kabit gyud ay. B, tanaw ra ko. Look into my eyes. B, I will never do that. Kisa lang. Kisa lang. Ako? Ay, sim. Yan! Sige, ipon mo ko. Ako na yuga sana, sige na, pananaw na sa kuan. Nandungan ta, ganang kong exciting kayo ang kuan. Tarawa ko mo siya. Ganang ko sa movie, kay exciting kayo ang mga episodes. Oops! By the way, sino gilis-gilis ang angle no? Para magamit yun ang tripod may gala. By the way, naging adlaw di ay, wala ko ni ma-upload ba. Nagluto ko og pancake. Dili katong ready to mix na katong tubig. Katong yung harina, ana, o nay usa ka ingredient nga supposed to be vanilla extract wala man. So ube extract akong gitry na lang. Og kabalo mo sa resulta. Ha. Tanawa.
I'm too smooth. I'm too smooth. Is it smooth? Is it smooth now? Wait, stop. Okay, it's not becoming a perfect circle. It's turning into a disintegrated. Ew, that gives me. Wait, so there's some holes. Oh. Comment down below if this hurts your brain so much. Other side. See on the flip side. Woo! More like tae on the other side. Alright, let's See ba, you'll see like regular brown. Oh damn, that's better than the last one. Instead there's no like bumpy stuff in the side. But when we look at the other one, so bumpy in the side. Ooh. Let's technically chop. Alright, done with my job. My onboard, there. I can do it now because I have a tripod. And they're awake. I said. Raver is awake. 1, 2, 3, jump. And Earthquake. then Rusty is there, and my my princess is there. Uy, panti kita. Ako lang. Daddy, Daddy, that camera, give me the drumstick. Since you're the kuya man. Kung naglalis sa drumstick, sunod magpalitag manok nga puro drumstick. Drumstick. Please, mami. If walang Jack and Koy, kaya kaulit yung tanong sa inyo ah. Jack and Koy. Jack and Koy. Rock, paper, scissors? Rock, paper, scissors. Kasi lang Jack and Poy. Jack and Koy, 2 points. Bato. Bato-patopit ba? Tirati will not pick rakan. No. No, stop. Now, who will win? And then you... sige, bala mo isa daw. Ow! 2, 1, 2. Sorry, Rego. But I love you so much. A deal is a deal.